Ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab, ug modulot sa gitagbuan sa kalag ug sa espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug mutugkad sa mga huna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ana kada sa Hebrehanon 4:12. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahimpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Segundo Timoteo 3:16 o 17. Paningkamuti pag-ayo ang pagpakita sa imong kaugalingon sa atubangan sa Dios. Ingon nga iyang nahimutan. Usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw. Nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamaturan. Segundo Timoteo 2:15. The Bible says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have eternal life. For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. But as many as received him, he gave the right to become children of God to those who believe in his name." Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. We have been saved by grace through faith, that not of yourselves, it's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Ining tungura, gikinahanglan ang atong pangandam sa itong kaugalingon. Kung ikaw sa kamagtutuo, gikinahanglan nga imong hinganlan o imong isugid ang imong mga sala. Sala sa unahuna, sala sa dila, sala nga sa buhat. Kinta na may imong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa agi og paglambas sa itong panumduman ang mga ihemplo sa mga sala sa una, ana kanang pride, hatred, implacability, bitterness, jealousy, envy, vindictiveness, guilty feelings, anxiety, worry, fear, self-pity. Kini mo ni mga ehemplo sa mga sala sa una. Ug sala sa dila, na kanang gossiping, maligning, judging, criticizing, ug uban pa. Ug ang overt sin, kanang sala nga makita sala sa buhat, murder, adultery, drunkenness, stealing. Kini mga personal nga mga sala. Kagikinahanglan ato kining hinganlan isugid ngadto sa Dios nga Amahan. 1 John 1:9, the recovery technique, nagaingon, "If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness." Ug alang kanimo higala nga wala pay kaluwasan, gidapit ka sa paggamit sa imong free will, kaugalingong kabubuton, o sa paghimo nimo og desisyon, the most important decision that you can make in your entire life, ang desisyon sa pagtuo, pagdawat kang Ginoong Jesucristo, ingon nga imong manluluwas. Busa ang pulong sa Dios nagayon, believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Busa sa hilom, mag-andam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Magampo ta.
Ama namong langit no, nagapasalamat kami kanimo ni ining lain sa mga higayon nga imong gigahin na kanamo sa pagtuon sa imong balang pulong. Salamat ni ining lain na sa mga adlaw nga imong gihatag kanamo, Dios, nga imo pa kami gipabuhi, nagaginhawa pa kami, skill pa ang mong panglawas o lanti pa nga mong pangisip o siking tanan gumikan lamang sa imong gugma, sa imong kaluoy o sa imong kortesiya o grasya. Dili kami takos nini. Salamat nini nga mong Bible study through the YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Panalangin ni kini o Diyos. Hatagi kami og concentration, pagtutok, pagpunting sa among pangunahuna o among pagtagad sa imong mga pulong, imong igutudlo kanamo ni ining adlaw. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo, among bugtong manluluwas. Amen. Well, maayong adlaw sa tanan natong mga higala o mga igsoon diyan ni Kristo niya sa kita. Pagpadayon sa atong Bible study niya pagkita sa atong tunanan nga giuluhan o the doctrine of the hypostatic union of the Lord Jesus Christ. Okay, o gato namang na katunan nga kining hypostatic gikan kini sa original nga Grigong pulo nga hypostasis nga nagkahulugan o the essential and basic nature of identity. Okay? Kining essential and basic nature is what is in the Lord Jesus Christ. Naalamang kang Ginoong Jesucristo. Hypostatic transliteration na kana sa hypostasis. Hypostatic is the affirmation sa duha ka mga kinaiya ni Ginoong Jesucristo. Kantong John 1:14 nagaingon, and the Word was made flesh and dwelt among us, full of grace and truth. Kining the Word was made flesh, mo kaniyang human nature ni Ginoong Jesucristo. Og siya nagasunod siya sa mando, sa pulong sa Dios, sa pagtubo diya sa kaybalo. Okay? 2 Peter 3:18. Og siya nagatubo. Okay? Nagatubo siya sa pulong sa Dios. Og okay. Timan nila nga ang kining gitawag og hypostatic union nagkahulugan kini sa duruha ka mga natures o kinaiya ni Ginoong Jesucristo, nature of man which is 100% and the nature of God also 100%. Mao kana ang hypostatic union. Kay the divine nature, ang kinaiya nga Dios nun, always remains the divine nature. Magpabilin gina hangtod sa hangtod. Always remains. The human nature always remains also. Ang iyang pagkatawhanon nga kinaiya magpabilin gid kana hangtod sa hangtod. They go together but they are separate. Okay? Nagkuyog pero nagbuwag sa Visayan. Okay? Apan kanang of course ato na magitunan katong mga kinaiya nga while we concentrated on the 10 attributes sa Dios, the nature of God nga gipanagihan usab ni Ginoong Jesucristo, of course kay Dios man siya. So og kay siya tao man usab, dinha po usab siya 5 attributes of a human being: self-consciousness, mentality, volition, emotion, and conscience. Na nag-iya usab si Ginoong Jesucristo niini. O at the same time na nag-iya siya sa napuo ka mga kinaiya sa Dios nga mao ang sovereignty, perfect righteousness, perfect justice, perfect love, perfect eternal life, omnipotence,
omniscience and omnipresence and immutability and veracity. Kini ang napo ka mga kinaiya sa Dios ug si Ginoong Jesucristo na nag-iya sa niini. At the same time na nag-iya siya niyadtong 5 ka mga kinaiya sa tao. Okay, sa akong gihinganlan di padugay. O why bisag kinsa nobody is like the Lord Jesus Christ since He is a unique person. Namdom ka? Ayaw na ni kalimti nga siya lamang ang bugtong dili kasagaran nga persona sa tibuok universo. Okay? So, atong ipadayon ang atong gibiyaan kagahapon nga atong tuki usab. Let's remember that the Lord Jesus Christ is true humanity 100% and true God 100%. Okay? Ato ni gisubli-subli buhan na silsil na yun na nimo diha. Bahin sa duha ka mga kinaiya ni Ginoong Jesucristo. So mo ka na gikanlan og hypostatic union. Now diha sa Lucas 2:52, the Lord Jesus Christ was normal. Normal nga pagkatao. Ordinary human being. Apan siya nagatubo in stature and wisdom. Mo ka na say diha sa pulong sa Dios. Sa ato pa, kay normal man siya pagkatao, He suffered thirst. Giuhaw siya, gigutom siya, mibati siya kapoy, huguman pa, just like any ordinary, normal person. Apan, ang mga kalahi niya, kay siya usab Diyos nga 100%. Si Ginoong Jesucristo sa iyang pagkatao, migamit sa mga pulong sa Dios in His earthly life. O kini bahin kini sa gitawag nga great power experiment. Kaya yung gi-eksperimentuhan. Thus, siya nakakabot gyud sa iyang tumong. He reached his goal. Unsa man ang iyang goal? To die at the cross. Nga adto siya kanang mamatay dito sa cross tungod sa atong mga sala. So, again, ayaw kalimot nga siya lamang ang bugtong talagsan o dili kasagaran nga persona sa tibuok universo. Now, usab ato ning gipang labas, ipang subli kini mga punto dinhi nga diya sa 1 Timothy 2:5-6 nagingon ka na there is one God and one mediator. Usa lamang ka Dios ug usa ka tigpataliwala. O kitang mga magtotoo nga mga magtotoo ni Ginoong Jesucristo, mga Kristohanon, mga luwas, sumala sa giingon diya 1 Pedro 2:9, ye are a chosen generation. Mo kanay pasabot, royal priesthood. Harianong pagka-saserdote. Now, si Ginoong Jesucristo as man, na diya sa John 19:28, mingon siya nga, I thirst. Giuhaw ako. O diya sa Lucas 23:46, ang gipamulong ni Ginoong Jesucristo, mao kadtong unto thy hands I commend my spirit. Nga na sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu. Now, balik ta niya itong tinuod nga konsepto sa doktrina sa kenosis. Ang buot niining pasabot ning doktrina sa kenosis. Si Ginoong Jesucristo emptied himself. Iyang gihawasan o gihukasan o habwa ang iyang in the independent use of his divine attributes. Huwag yun siya mugamit. Okay? Now,
Siya ang Son of Man, the same time Son of God. Ang Son of Man is humanity. Ang Son of God is deity, ang iyang pagka-Diyos. Kaya sa John 5:25, mo ka nang iyong Son of God. John 5:27, Son of Man. Now, si Ginoong Kristo, being the judge, is perfect. Siya ang maghuhukom. Apan, ang iyang pagkamaghuhukom, hingpit. As God-man, ingon nga Diyos o tao, si Ginoong Kristo lahi sa ubang mga sakop sa balaang Trinidad. He is the only manifest member of the Godhead. Ang pasabot, siya lamang nilang tulo ng mga persona. Siya lamang ang makita. He is the only manifest member, visible. Okay? Huwag nagkita sa Diyos Amahan, huwag nagkita sa Diyos Espiritu Santo. Siya lamang ang manifest member. Now, iman na to, nga si Ginoong Kristo is co-eternal, co-infinite, co-equal. Ngadto sa ubang mga sakop sa gitawag tag Godhead sa balaang Trinidad. Mao kanay nagahimo niya ni Ginoong Kristo the only unique person in the whole universe. Now, ikaw nga magtutuo na ni Ginoong Kristo, you are now united with Him forever. Nahidugtong, nahiusa ka na kang Ginoong Kristo o kanang imong pagkahiusa niya hangtod na sa kahangturan. Sabta gina. This is forever, eternal. Si Ginoong Kristo is not what we see in various images and pictures. Masaga na ito makita des mga ilang ipang pinturahan, ilang ipang drawing, ilang ipang kanang photoshoot, ilang ipang retratuan. He is not what we see in various images and pictures, where sometimes he is pictured as a weakling, murag kanang looy tanawon nga, niwang, daot. He's in reality, napag yun, ilapag yung gidugangan o long beard, bungotol niya, taas o bungot, pay gusok niya, visibly coming up. No, dili ka na mo tinuod yung hitsura o kanang hulagway ni Ginoong Kristo. Ang tinuod, the truth is, paminaw, the Lord Jesus Christ was one of the most robust and muscled person. Muskulao to siya. Himself being a carpenter. Namdum ka? Anak siya ni iyang foster father, si Jose, panday. Kung si Ginoong Kristo, may tabang siya ang mga foster father ni Jose, pagkapanday. So, he was one of the most robust and muscled nga pagkatao tungod siya iyang pagkaunsa panday as Joseph's son. Now, so ayaw katuon niya ng ilang panghulagway diha ng mga looy tanahon. Okay? Now, Christ's humanity nagabuhat ni ining musunod ang iyang burial, human siya mamatay, lubong nila, o niya, miyon sa nabanhaw, o niya misaka sa langit, o nagalingkod sa tuong kamot sa Diyos nga man. Mo kani ang unsa sequence ni ining pagka manluluwas niya dinhi, pag-ani niya dinhi sa kalibutan for the first time. That was the first advent. Now, akong malikon nga, he did not use his deity, iyang pagka-Diyos, nga no? Kay, it was God the Father's perfect plan that the Lord Jesus Christ fulfill all that. Tuman man yun niya. Gisunod yun niya, kabubuton
sa iyang langit ng amahan. O inomdom ka niya itong gitintal siya ni Satanas. Satan tempted the Lord Jesus Christ, humanity. Ang iyang pagkatao mo itintal. Kaya di man makatintal si Satanas sa Diyos. Dili. So Satan tempted the Lord Jesus Christ, humanity, so that eventually iya bang ang iyang tumong yun nga iyang yung kanang pildihon. Excuse me. He would defeat our Lord's deity. Bungkagon yun niya ang plano sa Diyos. With the hope nga kini si Satanas muguba yun sa plano sa Diyos. Thus, there would be no salvation for man. And, ang iyang tumong nga iyang mapildi ang Diyos. Which is impossible. He is a defeated enemy. That never happened. Ang iyang tumong, iyang pildihon o gubon ng plano sa wala. Again, ngano? Because Satan is a defeated enemy. Inumdumi itong great power experiment. Okay? Kaya si Ginoong Kristo may probar yun. Iyag yung pamatuod yun. Nga kining great power experiment is successful and true. Malampuson o matuod while dinhi siya dinhi kalibutan na. Iya magyong giprubahan. For us believers, dinhi sa panahon sa simbahan, we also can be successful. Mahimo usab kita nga may puruhan usab kita nga magmadinaugon, magmalampuson in the great power experiment. If condition, if we use and fulfill the protocol plan of God. How? Unsaon? Nga kita mapunan sa Espiritu Santo, mo na number 1. Nga kita magagamit sa metabolized Bible doctrine. Nagaling na nga mga pulong sa Diyos. Gigaling gini sa Espiritu Santo na imo kaning tinuod. Mas tinuod pa kaning pulong sa Diyos kasa circumstansya nining kalibutan na. Ano ikaduha? Ikatulo, paggamit na to niya ng 10 problem-solving devices nga gisangkap sa Diyos kanato nga mga magtotoo. Gisangkapan ra ba gitang tanan? Luoy lang, mura bang subo panandungon nga daghan bagang duot sa mga Kristohanon wa sila'y kanang kat-o niining napulo nga provision sa Dios nga 10 problem-solving devices. Wa sila masayod nini. Wa sila lamag nini. Ngano? Tungod sa ilang pagkaburong, sa ilang pagkakuwang o guway kasayuran. Ngano may kasayuran? Tungod kay wa man sila'y gana, way gugma, way kainit, way pagpanumbaling, way kanang tinguha nga motubo, way pagsunod sa pulong sa Diyos. Ngano man sila pagsunod? Kay negatibo man ang ilang pagtagad ngadto sa pagtuon sa pulong sa Diyos. Wa sila gana ba? Kay ngano man? Kay in the first place nga mga sayop nga mga pasiuna nga ilang gituman, ang ilang giuna. Wrong priorities in life, you see. When a believer continues to be in kanang negative ngadto sa pulong sa Dios, wag yun siya unsa husto nga pagpinsar o kanang timbang-timbang o kanang to be discerning. Kaya wa man sila level of discernment nga nakabot
unsa man ni discernment. Pagka maalinggaton, I hope mo dawat ka ng binisaya, nga dali ra ka makaalinggat, discernment. Makaalinggat kas husto, gikas kanang makaalinggat kas dili husto kaysa husto. You know what I mean? So, distinguish ba siya? Makaila dayon siya. Kaya nga naman, kini, imong maangkon, na I'm addressing this to you, fellow believer, imo kini maangkon sa diha nga ikaw nagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Sa tanto nimong tuon sa pulong sa Dios. Adi lang kay pagtuon, ha? We do not stop there. We have to study. We have to learn. We have to believe. And once we believe, then God, the Holy Spirit, is going to make it real, genuine, yun. Nga makita yun mo, kana, mas tinuod pa sa bisag unsang butang nini kalibutan. More real than any circumstance or person or what in this life. Kay ang pulong sa Dios nahimo na yung tinuod diya si mong kinabuhi. Ug imo na nang magamit. You see? Of course, maura ka ng bahina nga imo magamit. Kay, unsa man, nahimo namang tinuod. By the way, akong balikon unsa man gyud ang number one tuyo nga magtuon tas pulong sa Dios. Unsa man? Well, I know daghan ka mo mga tubag nga eksakto, husto mga tuwag. Apan ang labing husto sa tanan, mao nga kita magatuon sa pulong sa Dios aron, paminaw, si Ginoong Jesucristo matinuod yun sa atong kinabuhi. So our Lord Jesus will become real to our life. More real, sabi siya, unsa laging butang ning kalibutan na. Maunsa na siya, mas celebrity ba na siya, unsa, labing panggiitan, unsa. No. Si Ginoong Jesucristo is more real than them. You see? You are united to Him. United. Nahiusan nag-u ka niya. Anak nag-u ka sa Diyos. See? Mo na ang number one, yung tuyo, anong magtuon, tas pulong siya, adlaw-adlaw. Kay, makita yun mo, ang unsa kamatinud anon sa Dios, o pagkatinuod niya, sa pagkatinud anon sa, pagkamatinud anon sa Dios sa iyang pulong, siyang saan, kaya ang iyang pulong, God, nga, kanang mga imprintado nga, atong gitunan, imprintado diya sa Biblia, tunan, o musod sa itong una-una. Katong imprintado, atong sabton, pinaagi sa paggahom sa Espiritu Santo kanato, siya mo dumala, mo patinaw nato, may himong tataw yun. Hangtod nga mauna na atong unsa, gamiton sa atong paghuna-una. Unsa ka klaro yun di ay ang pulong sa Diyos. So, I hope you understand what I am trying to kanang stress din Kaya si Ginoong Jesucristo akong balikon, naprubahan yun niya kining great power experiment nga kini kanang malampuson, tinuod, matuod, samtang iyang gigamit kini dinhi sa kalibutan, sa first advent niya. So kita po, nga mga magtutuo lagi nining panahon sa simbahan in the church age, we also can be successful. Mahimo, kay si Ginoong Jesucristo may modelo lagi. Ato lagi ang butang nga naglagi, kay ang pasabot, emphasis na. Okay? So, mahimo, gihapon natong may kahigayunan kita, may puruhan kita, nga mahimong malampuson. You see, mo ni ang mga punto atong ida magmalampuson sa paggamit nining o kanang pahimos nining great power experiment kana kung kita
magpadayon sa atong spiritual momentum, magpadayon kita diha sa pagpuyo diha ng operational divine dynasty, which is the protocol plan of God, God's power system, gahom gula sa Dios. Naa ka nagpuyo, na nining atong pangunahuna. It is a mental attitude. So, sa diha nga naa kita magpuyo, kita makatuman sa unsa sa protocol nga plano sa Dios sa atong kinabuhi. Mao bitaw to akong giingon nimo. Unsaon na to kini pag kanang tuman nga kita mapun-an Espiritu Santo, nga kita magagamit sa gigaling nga pulong sa Dios, metabolize Bible doctrine, o ang ikatulo mao na po nga solusyon sa atong mga suliran. 10 problem solving devices. Mao na. Ayaw yung kalimti ng 2 Peter 3:18. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Now, okay. Of course, our Lord Jesus Christ performed miracles. One example, by transforming water to wine. Iyang transform ang tubig ngadto sa bino, dito sa kasal, dito sa Cana. Unsa pa? Ang iyang pahunong sa unos when he stopped the storm. Samtang ang mga disipulo dito sa maong sakayan uban kang Ginoong Jesucristo. So, si Ginoong Jesucristo migamit ni ini sa iyang gahom as the creator. As the creator of heaven and earth. Siya manggulang kanang magbubuhat sa tanan. Kaya binimo, kung balikon, ngano o unsang mga hinungdan nga si Ginoong Jesucristo maoray bugtong manluluwas. How or what are the requirements nga iyang natuman, iyang gisunod nga mahimong manluluwas? Because na ay mga requirements. There are 5 major requirements nga ang usa ka persona mo qualify to be the Savior. Unya kay wa may qualify si Ginoong Jesucristo raman. Ibaw kang unsa ni mga qualifications. Ang nag-una gid ini nga kanang kinsang tao nga mo claim mo angkon nga siya manluluwas, kinahanglan wa siya kanang salang panulundo ni Adan. Wa siya matakde, wa siya kanang maangin, wa siya makapanunod sa salang panulundo ni Adan. No Adam's original sin. Only number one nga qualification. Ikaduha, kinahanglan wa siya kinaiyang makasasala. Okay? Why kinaiyang makasasala? No old sin nature. Ikatulo, nga wa gyud siya makabuhat og bisag gamay nga sala. No personal sin. Ikaupat, kinahanglan na nag-iya siya sa hingpit nga pagkamatarong. He must possess perfect righteousness. O ang ikalima, kinahanglan siya kanang hingpit, perfect member of the human race. Kining lima, natuman. Kinsay nakatuman? Si Ginoong Jesucristo ra. Why nakatuman? Ikaw nga, siguro murag bombardyuhan ka ng mga mga klase-klase, mga false teachers, false prophet karong panahon na. Naman nas puro sa Diyos ba? Murag sang man sila. Pagtag na, usab ka na sa pulong sa Diyos. Nga manggawas na yung mga false prophet. Nayuban nga mo claim sila nga anak sa Diyos. Unsa pa, daghana, nagkadaiya na ng mga paaging satanas. Gigamit na ba sila ng satanas? Daghana. Diba ni?
si Ginoong Hesukristo ra. Siya lamang ang nakatuman nining 5 ka mga qualification. Kung malikon, he had no Adam's original sin. He had no old sin nature. He had not committed any personal sin. He possessed perfect righteousness. 5, he was the only perfect member of the human race. Si Ginoong Jesucristo, ra ang nakatuman nining 5. So, pangutan-an ang naay nag-claim diha, anak ko na sila sa Diyos, mga mo ka na, mo kadto. Pangutan-an sila, nagtuman ba sila nining 5 ka mga qualification? Kung wala sila magatuman, false prophet. Kasabot ka? Now, kaning 5 nga natuman ni Ginoong Jesucristo, mao'y nakakalifika niya to be the Savior. Now, ang itong isingit po ng gamay ning na mga nangalingla po ni ining nangalingla ni ining giingon nila nga si Maria unsa inahan sa Dios. Di ra ba ni wala ba na kanang suwat sa Biblia? Wa na. Di ni mo makita sa Biblia kana nga siya inahan sa Dios. Kung kinahanglan o mo kong balansiho. Sa imo bang pagbalanse as a normal person? Ang tana ko nimo, nanginahanglan ba di ang Diyos o inahan? Nga hingpit naman siya. Wala magkinahanglan. Ang Diyos ay kinahanglan kay perfect good siya. Ang tinawag, paminaw. Atong ipatinaw ni mo ni. Si Maria, mao ang inahan sa pagkatao. Di ba na yan? Duha ka kinaya sa ni Jesucristo. Pagkatao o pagka-Diyos. Now, si Maria, inahan sa pagkatao ni Jesucristo. O kinis Maria was not immaculate. Nga wa siya kanang sala. Because she was a woman who, wa ba day siya old signature? Tanan man na ay old signature. Kinaiyang makasasala. O nanag-iya man po siya sa kanang salang panulundo ni Adan. Kay ordinaryo man siyang membro sa kaliwatan sa tao. Nagkasabot ka? She was an ordinary member of the human race with kanang human body and human soul. You see? Apan, siya, dili immaculate. Kaya naman siya old signature, huwag na po siya Adam's original sin. So, she was not perfect. Now, kung ang Diyos manginahanglan o inahan, kinahanglan ka ng inahan perfect. Now, saan mo pagka-perfect ni Maria nga, she was not immaculate. Wa na malakti diya sa Biblia sa pulong sa Diyos nga siya waysa o unsa na. She was a woman who had an old sin nature with Adam's original sin. Now, si Maria, even siya miingon diha sa abrihira ko na imong Biblia. Diha sa Lucas 1:45 ngadto sa 47. Luke chapter 1 verses 45 to 47. May mong isuwat na ug kunya nimo na tanawa sa imong Biblia. Unsay gisulti diha? Ang gisulti diha, paminaw sa in English, my spirit rejoices in my God and my Savior. Naraba na sa Magnificat. Okay? Now, ugmutan ng po nimo, can Mary be a mediator or mediatrix when she said nga, my spirit rejoices in my God and my
Savior. Nga, tanawa, nanginahanglan siya o mediator, dili siya mediatrix o mediator. So, how can me, ingon man siya, my spirit rejoices in my God and my Savior. She herself needed a Savior. So, nanginahanglan siya mismo siya. Nanginahanglan o tigpataliwala. Needed a Savior and unsa mediator. Kay siya dili man mediator. I hope na klaro ni mo na. Okay. Now, ito lang nagisingit. Aron sa pag-tulid lang sa bituan sa uban nga nalinglang yung taon sila sa mini nga pagtudlo. Okay. Now, niya ay usa ka punto sa mga dihan nimo nga na ay panultiho nagaingon. O ikaw, I'm sure, kanang tagbo kanini nga gaingon. If you are born once, you will die twice. Paminaw ha? Paminaw pa kayo. If you are born once, you will die twice. But, if you are born twice, you're going to die only once. Akong binisayon. Kung ikaw mataw sa makausa, kung mataw ka sa makausa lang, mamatay ka makaduha. Apan, kung ikaw mataw sa makaduha, mamatay lang ka kausa. Now, itong iba kanang tinaw niya mo ni. If you are born once, ang kanang born once physical sa atong lawas. Kung ikaw na tao kasa sa atong lawas, mamatay ka sa makaduha. Unsa man yung kaduhang kamatayon, duha ka kamatayon, you will die physically and spiritually. You see? Duha ang kanang imong kamatayong tagbuon kung nataw lang ka sa makausa. Samtang yun na kayo, ha? Ayaw pagpagawas passing. So, kung balikon, kung mataw ka sa makausa, mamatay ka sa makaduha, physical and spiritual, kanang duha ka, matas kamatayon. Apan, kung ikaw mataw sa makaduha, physical and spiritual, you are going to die only once. Physical. Namoni. Ang pagpatinaw nimo. Kini atong himong tataw yun mo na. Kung ikaw mataw las makausa, but pasabot, nataw ka, niuha ka, paggawa sa imong taguang ka sa mga inahan, buhi ka physical. Gusto? Physical. Sa atong lawas, buhay ka. Now, kung diyara ka kutob, naipanahon nga muabot ka sa bahin sa mong kinabuhi nga magsika pangutana, kinsa manggod ang Diyos, kinsa mas Jesucristo, all of this. Now, kanang bahina, that part of your life, mo na gitawag na ito, age of accountability. May tulubagon ka na. Okay? Sa diha nga mo, bati ka niya na, kinsa manggod ang Diyos. Now, tungod sa pagka-omnisciente sa Diyos, na ibaw siya tanan, mo yun siya, nangita manintawhanan ako di ay. Karon, nahimo ng responsibilidad sa Diyos sa pagpadaan niya ng tawhana na nagpangita niya. Mupada sa maayong balita sa kaluwasan. Kasabot ka? Samtagi na. So, mupada ang Diyos. Pinagitingalis mga tracts, kini bang mga basahon, may nga mga pamphlets, bahin sa kaluwasan. O mupada ba siya mensahero, misyonero, o ebanghelista, nga mupatinaw, mupasabot niya. Unsaon niya pagkaluwas.
tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mao kadto ang tubag sa Dios sa iyang pangandoy tinguha nga makailag kinsa ug unsang Dios. Karon kadto mo ni gitawag natong stimulus. Mo'y pagdasig, pag-agda, pag-awhag. Okay? Pag kanang unsabay Bisaya og invite. Pagdapit. Okay? So gidapit. Kadto mo'y tubag sa Dios. So makadungog ka ng tawanak, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mao to'y stimulus. Kaya ang tanang stimulus kaya nanginahanglan magtubag. Tubago na po na niya ng tawhanang nagpangita sa Dios. Mutuo ba siya o di? Mudawat ba siya o di? Ginamit ang iyang kaugalingong kabuton na iyang volition, free will. Pagkadungog niya, uy, ama o di ay, kini ang paagi nga ako mahilangit kanang maluwas, mutuo ko. So hinggamit siya sa iyang positibong bahin sa iyang kabubuton. Mingo man siya, mutuo ko. Luwas. Okay? Karon, nataw siya sa pagkaduha. Nakasubot ka? Nakasunod ba ka na ako? Pag-ingon, yun niya, mutuo ko. Mataw siya spiritual. He will be spiritually born again. Okay? Kaya gipabuhi naman ang iyang espiritu. Kaya pa siya kanang ingon mutuo sa may balita sa kaluwasan, ang iyang espiritu natugra, shriveled up. Mao man ni kahimtang sa tanang tao, hindi pa luwas. Shriveled up, kuyos. So nanginahanglan kini nga ma-energize, ma-enlivened, ma-activated, mabuhi ba? Okay. So pag-ingon niya, mutuo ko na hatagan na siya. Pabuhion na iyang espiritu. Tawhanong espiritu, ha? Dili, Espiritu Santo, kanang human spirit. Mabuhi na ka na. Kaduha na siya matao. Okay. So, mo na ang prinsipyo. If you are born once, kung natao lang kas kanang kasa, mamatay kas makaduha. Karon, kasara man si kining laing kanang kahimtang sa usa ka tawo, laing tawo nga dili luwas. Migamit siya siyang kabubuton mo yun siya di kumtuan. So, iyang gisalikway, dili mabuhi o dili ma-activated ang espiritu. Natuog na kuyos lang gihapon kanang natuog, natuog. Why lihok ba? Wa ma-enliven, wa ma-activated. Therefore, if you are born once, kasara ka matao, physical, ikaw mamatay physical o spiritual. Mao na ibig pasabot. Kung matao kag kasa, mamatay kas makaduha. Apan kung ikaw matao makaduha, unsa man ibig pasabot? Natao ka physical. Paggawas sa taguang kan sa imong inahan, pag-uha nimo, buhay ka physical. So, karon pagkadungog nimo sa may balita, pag-abot na nimo niya ng bahinang, itawag na itong age of accountability. Makadungog ka sa may balita sa kaluwasan, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas, o ikaw mo gamit sa imong free will mayong kag mutuo ko. Diha, kay mituo ka man, pabuhion ang imong human spirit. So, you are now born twice. Mao ni born again. Natao physical, karon natao po ka spiritual. Yeah. Okay? So, yeah, you're going to die only once. Kasaan ka mamatay? Physical. Kini ba itong lawas? Okay? Kini mga itong ipaligo-liguan, ipahumut-humutan, itong ayaw yung amuma. Kini nga itong lawas. Maoray mamatay.
apan ang imong espiritu imong kalag. Okay? Intact na sila. Maunay mo unsa balik kanto sa Dios dito sa eternidad. Ang sabot na ka. So akong balikon ang prinsipyo. Kung ikaw mataw sa makausa, mamatay ka sa makaduha. Apan kung ikaw nataw sa makaduha, mamatay ka sa kasa. Okay? You are going to die only once. Now, timan nga ang plano sa Dios, grasya. O may mubalihon na to, grasya ang plano sa Dios. The best and the highest. Now, ayaw nakalimtig atong gisgutan nga doctrine of kenosis, ha? The doctrine of kenosis says that the Lord Jesus Christ voluntarily restricted his independent use of his deity. Wa niya kanang gamita, iya lang gipugnan, restricted his independent use of his deity. The Lord Jesus Christ is man 100% and God 100% in one person forever. Si Ginoong Kristo nakita gyud sa mga mata adto nakita atol sa iyang transfiguration. That was the glory of the Lord Jesus Christ. Ang iyang tumong gyud nga dili niya i-give up ang iyang divine nature. He never give up. That is the doctrine of the humility of Christ. No, ito iyang pagkamapaubsanon. O ang Dios nagtanaw kanato kung magtuon ta niining bahina sa hypostatic union nga sa dinhi pas Ginoong Kristo ni sa yuta mo pa siya mamatay dito sa krus tungod sa atong mga sala. Siya na himong mananaog. Og si Ginoong Kristo mao ang role model, ang modelo sa tanan nga atong gihangad o maore atong sundon. Okay? Nga siya mao ang model of being a winner. God wants us to become winners. He is, in fact, God is the author of winners. Kasabot ka? O kining mga winner believers, mga mananaog ng mga magtotoo, consistently, nagmalaho tayon paggamit sa atong giingon og post-salvation epistemological rehabilitation. O ila nang gipatuyok-tuyok ang mga pulong sa Dios diha sa ilang panimuot. They let Bible doctrine circulate in their stream of consciousness sa ilang pagpadayon sa pagtuman sa protokol nga plano sa Dios sa ilang mga tagsa-tagsa ka kinabuhi. Kini silang mga mananaog nga mga magtotoo. They, the winner believers, persistently and consistently malahutayon og kanang masigihon, masubayon sa paggamit niining napulo ka mga kasulbaran sa mga suliran. 10 problem-solving devices. O ayaw na ni kalimti nga the Christian way of life is a supernatural way of life. O tungod kay kini, dili man kasagaran nga matang sa pagkinabuhi, kini nang inahanglan usab ug di pod kasagaran nga paagi sa pagtuman. So, mao na gimanduan kita sa Dios nga kanang pasundon kita kanang awaton kita that we imitate God. Ephesians 5:1. Now, 2 Peter 1:3 nag-ingon, His divine power has granted us all the spiritual things that have something to do
bahin kini sa atong espirituhanong pagkinabuhi. So, mao kini ang atong pagtutok sa pagka-dili kasagaran ni Ginoong Jesucristo. Ang iyang hypostatic union dinhi ato matapos kini atong paghisgot ni pagtuon niining bahina sa doktrina o magpadayon kita sa dugang pagyong mga doktrina o Dios o atong ihangad gini sa Dios nga siya magapadayon gayud sa pag bubo kanato sa iyang grasya nga kita malamdagan pagyong dugang bahin sa atong Dios nga atong gialagaran. Magampo ta. Balaan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo nining matamis ngayon nga kami pakigambitay sa imong mga pulong, pagambitay kanimo o Diyos, pinagi sa among pagtutok lamang sa imong mga kamatuoran nga mao lamang ang bugtong namong kalig-on, kabaskog sa among espirituhanong pagkinabuhi. Nga mao kini magaganoy kanamo Dios sa pagkabot gayud niya ng among tumong nga espirituhanong pagkahamtong aron nga kami makakabot gayud makaangkon niya ng katakos sa pagkinabuhi, katakos sa pagigugma, katakos sa pagdawat sa mga panalangin nga diin mo kana ang bahin nga kami makakabot nga ikaw mahimaya. Salamat o Diyos ning tanan nga imong gihatag kanamo nga kahigayunan ning Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Dada kami pagbalik dinhi ugma o Dios aron kami makapadayon ning among daily Bible study so we can continue our spiritual momentum o makabot yun namo ang among tumong fulfilling the protocol plan nimo nga imong giandam kanamo. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo among bugtong manluluwas. Amen.